Musugot ba mo nga mapareha mo kabuot sa mga bata? Kamong mga dagko, musugot mo nga pareha mo kabuot sa bata o dili? Kinsay musugot, taas ang kamot. Kanang wa mo pataas, padong na nas impierno. Ngano man, giklaro ni Jesus pagsulti nga ang langit iya sa mga bata og niadtong sama sa mga bata. Mao na tinumduman nato, ha. Ang langit iya sa mga bata og sama ni og kanila nga sama og mga bata. Mao na si Santo Niño atong gidebosyonan isip hari kay matud pa sa unang pagbasa nga kining bataa nga mohatag og kahayag sa nangitngitan nga kalibutan, tawgo ni siya og maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang Amahan, Prinsipes Pakigdait. Kining upat nga gihisgutan dinhi, makit-an ni nato sa bata maalamong magtatambag. Unsaon man ta pagtambag sa bata? Kana bitang inig smile sa bata, nya nag-away ang mama ug papa, nya ang bata nga 1 year old mo smile sa mama bisag nagkusmod ang naong sa mama, gitambagan nas bata, "Smile sa diha, maoy." Mo smile dayon. Anong di man mo mutingog? Sakto ba? Oh, nya Dios nga gamhanan. Unsa man ang gamhanan? Way dili mahimo niya. Tanawa ng bata inighilak, di ba? Kabuang ginag kisi-kisi ang mga ginikanan og buhat og unsay iyang buhaton aron gyud maatiman dayon ang bata, matuman gyud ang iyang gusto. Mao na ang bata. Nya dayon walay katapusang Amahan. Kining pagkaamahan naghatag na og signal nga ang kinabuhi mao gyoy atimanon. Muna kanang bata di gid na mudagmal og kinabuhi. Ang bata kanunay ginang nagmahal sa kinabuhi. Nya giunsa nila pagmahal ang kinabuhi ng bata? Sao man, di gid na sila magdinumtanay. Way bata nga nagdinumtanay, pero ang mga ginikanan hapit na wa na magtinagdanay. Pero ang mga bata, oy, sige ra gyud na. Dihay nag-away nga ginikanan tungod kay ang ilang anak nagsukmagay, mga tag 3 years old, 4 years old nga bata, sukmagay, ni dugo ang ilong sa usa, gilabanan sa papa, gihapak sa tong nakapadugo sa ilong, ni ambak sa tong amahan, gihapak sad ang amahan, gasukmagay ng duha, gubot na kaistanan, puerte na gyung gubuta, away na siya, gitay na ang ginikanan, sigig away, sigyaw-yaw, dangtag mga pila ka minutos, ang bata nga nagsukmagay dito sa dapli, nagduwa na sad, pero ang ginikanan, wa pa magtiwas og away. Ang mga bata dito, nagduwa og balik. Gilingay mong tupad, ing na ganahan kang makigduwa anang nangaway nimo, ing na kano. Kamong mga asawa, ganahan mo makig-shopping sa kabit sa inyong bana? Shopping mo, mag-window shopping mo? Ha? Kamong mga bana, ganahan mo makigkuyog tan-aw sinulog Mardi Gras sa ex sa inyong asawa? Ha? Nya labi na gasige pa na sila tiksanay? Ha, ganahan mo? Oy, na buangon ra ba sa ni mga asawang uban karon? Mao na prinsipe siyas pakigdait ang bata. Kitang mga dagko, giagda ta nga mahimo unta tang liwat sa bata. Kay dili ta maliwat sa bata, di ta ka-maintain sa atong pagkabalaan. Ang bata ra gyud balaan. Ing kangano man ang imong malagi nang ipagawas, pader, basta maghilak ang bata, magsagit-sagit ang bata dinhi sa sulod. Mao nay tinuod nga pagmahal sa bata. Kana bang di nimo siya pugngan unsay iyang buhaton. Oh, para ana, o dad-on nimo ngadto sa gawas. Nya adto nimo pasagit-sagiton. Makahuy ko nagsyagit dito. Dinhi maikog man ka kay magsige nagsyagit, imo man ang tapin-an ang baba. Anaom na nimo di imong gipugngan. Di ba? Ah, dad-a ngadto gawas. Dito pa siyagita. Okay kayo. Di man na magpili ang bata og asang lugar siya mo siyagit. Basta lang makasyagit siya, maka-express siya. Di man na pareha natong dagko nga magpili man tag lugar, pero kanang bata di na magpili. Mudagan na siya. Dinhi, mudagan siya na. Dad-on na nimo sa gawas, lingaw ra gyapon nagdagan. Ayaw pugngi. Ayaw sigihig badlong. Labaw sa tanan, ayaw gid intaw kusia ang bata aron lang mohilom. Ah, naa bay uban nyo dinhi, tapin anay bata, sige tawag anap, lugdot-lugnot, hangtod yun, kusion. Hinayog kusi. Nya inighilak, pahilomon. Libog na lang bata. Nya inyo pag yung ilad-ilaron nga, masuko ra ba ng pari? Ah, pari, pari, suko ra ba ng pari? Hilom, suko ra ba ng pari? Padersyano ba yan? Suko ba yan? Ah, kisay gaingon. Kisay gaingon masuko kus bata. Di ay. Nya og laki inyong anak, inyo pag yung ilad-ilaron, manuli ra ba ng espada? La, manuli ra ba? Manuli. Ang bata ito, hikap-hikap. Kusmot kay naong ang bata magtan-aw sa pari. Mo na inigingos pari, bless dong lolo manuli ini. Ano. Kamo anay nakaingon, iya man sultihag bakak ng bata sultihin as tinuod ing nani atas misa ayaw pagsaba kay para di sila madisturbo. Nya mosaba gyapon. Ah, sige, mangadto sa atas gawas kay mag-enjoy ta. O ana. Mingon bata, basta magsaba-saba di ay ari di ay sa gawas. O makat-on na siya. Nya kung dili magsaba-saba adto di ay sa sulod. O di ba? Mao ra man ang simbaha god. Sud og sa gawas. Para to dito sa mga sabaan, ang dinhi para sa mga formal. O, di ba? Kamao na silang mopahilona ba? Ana. Ang bata, balaan. Mao na si Santo Niño, balaang bata. Diri sa ato sang ebanghel sa ikaduhang pagbasa, gibutang diri nga kitang tanan gipili na sa Dios aron mahimong balaan og way sala sa iyang atubangan pinaagi ni Kristo. Pasabot, kitang tanan giawhag nga mosunod ni Kristo. Gilingay mong tupad. Ing nabalaan ka, nga. Lingi abay, nabalaan na ka. Pasabot, way sala. Nakasahat ang tanan. Kanus-a man ta mawad-an og sala kon mosunod na ta ni Kristo og mo kuyog na ta niya. Mao na kanang atong isa-isas kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba, wa gid nay bili basta dili ta mosunod niya. Unsa man ang pulong nangilaba? Sabot mo ana? Ha? Nangilaba. Wa sa ko ka sabot ana. Nga kanimo nangamuyo, kanimo nagampo, pero poetic na siya nga term nga naghapa sa imong atubangan sa tumang pagampo, sa tumang kamapaubsanon, nangilaba. Di lang ordinaryong ampo, mapaubsanong pagampo. Nya kung mapaubsanong pagampo, mosunod ka sa tao nga imong giampuan. Mutuman ka sa iyang gusto. Dili magsupak-supak. Ha, dinhi karon pagsuod ninyo, kinsay wa gyud mosupak sa usherette, taas ang kamot. Congratulations, pwede na mo malangit. Sa ato pa kanang ubang wa mo isa, kamoy kabuot asa mo lingkod. Peligro na mos impierno. Bitaw. Nisimba kas Ginoo, kanang naa diyas pultahan, inigsuod pa lang nimo, mauna na sila ang Presensya sa Ginoo nga misulti nimo unsay buhaton. Nya imong supakon, nya nisimba kuno kas Ginoo, nya musupak. Sige kag pangayog kwartas Ginoo, nya imo ra ding ipakolor sa imong buhok. Imo ra ding ipaputi sa imong naong. Imo ra ding ipalit og kondom og pills. Imo ra ding ipalaygit. Grabe, no? Ngayo kas Ginoo nga makatrabaho ka aron na kay sweldo, nya imong gi 5-6 ang imong sweldo. Imbis imong itabang sa imong silingan, imo na noong gipangwarta ang imong silingan nga nagkalisod-lisod. Ngandoy kang maka-abroad, hikap yung kas tanan nga mga milagroso nga mga imahen, mga lugar nga milagroso, adto gyud ka para maka-abroad lang. Pagka-abroad na nimo, daghan na kay kag kwarta, gikural naman hinuon nimong agiana sa inyong silingan. Naidaghan ana. Ada, hilom lagi mo. Sige kag pangandoy nga makatrabaho ka, makapasar imong anak sa board exam, pagkapasar na, hangtod karon wa pa jud ka mo palit og slot. Sige lang po nga pangandoy, makapalit na sa kong sakyanan, kapalit kog kuan, wa gyud maghuna-huna, palit kog slot kay para sa nis akong pag-ampo og pasalamat sa Ginoo. No, di ba? Pero salamat sa namalit og slots, ha? Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Ang atong SBF dag para sa paghimos atong kumbinto na natay halin nga 8,132 ka slots, naapay 51,868 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Oh, pakpak sa taga SBF dag. Ang ato sang HJSN, atong special slot kay magpista man sa tag Santo Niño dinhi karong February 3, na nasa tay halin nga 4,742 ka slots, naapay 15,258 ka slots nga available, tag 100 pesos lang ni per slot. Oh, pakpak, salamat kaayo. Awa, di ba? Hasta bata pakpak. Oh, nya, unsa may nahitabuan eh? Natay nahimong mga improvements. Ang atong kumbinto nagpadayon tag trabaho. Atong tan-awon kadiyot atong kumbinto unsay update. Awa. Anam sa tay update gamay. Ang kanang ground floor di pa kay na ma-improve kay gauna ta sa roof deck. Mao na ang atong social hall, third floor. Porma-porma na gamay. Ana mga rooms na diha atong third floor. Sa finishing o naghimos mga ceiling. Atong roof deck mo na trabaho karon, padung na mag flooring. Ibutang lang diha ang atong San Vicente nga image. Mao na ibutanganan sa image sa San Vicente. So, atong pakpakan, atong contractors, gihangyo nato nga maka-blessing unta ta ana karong Abril 12, bispera sa atong pista, kay si Archbishop Palma mo ay mumisa nato sa bispiras, di siya available sa pista. Si Bishop Medifel mao ay available sa pista niya. Sa ato sang konpirma, si Bishop Ruben Labajo sa pizza, sa nang pizza ha, size ikatulong nobinaryo sa size sa Abril. So kining tanan nahitabo, kaning atong kumbinto nga dako kayo, nahitabo ni tungod aning atong paghigugmaay samag mga bata, anak sa Ginoo. Salamat kaayo. Ang ato sang sitiyo, padayon tang nagtrabaho sa mga balay. Naa sad tay balay na nga 5 kabuok atong nahuman, bali 36 na kabalay ang atong nahuman. Atong tan-awon ang nahuman nato last week, ika 32, mao ni siya ang before niya, ang after mao na siya niya, ika 33 mao na siya ang before niya, ang after mao na nainaong, ang atong ika 34 mao na siya inaong sa before niya, pag after mao na nainaong. Gitukuran lang nato sa kilid kay di lang guboon ang gubaon. Ang ika 35 mao na siya ang before niya, ang after mao na iyang naong niya, ang ika 36 mao na siya ang before niya, mao na siya ang after. Di ba? Atong pakpakan sad ang atong mga panday. So 36 na kabalay atong nahimo. Suroy-suroy ko ros mga kapilya, magmisa ko, nanagi muduol nako nga magpasalamat kay usa silas natukuran og balay. Luha-luha in taong mata. Nako, bantay bitaw, di mo simba. Pero manimba na sila kay naikog ang gitukurag balay. Nga hilak-hilak dayon. Nga adi man hilak-hilak, makahilak sila sa kalipay. Tungod ni sa atong paghimo sa gugma nga makaluwas. Ang bata makaluwas ngano man naa niya ang genuine nga paghigugmaay. Gilingi ay mong tupad katapusang lingi. Sultihi siya ingna sa ngalan ni Santo Niño, higugmaon tika hangtod ko mamatay. Sige ingna. Sina sa ngalan ni Santo Niño, higugmaon tika hangtod ko mamatay. Nya moingon din na imong tupad, hinaot paunta. Sige na, manindog na ta mga naghigugmaay.